Uy, Labay, unsa man ni bay? Ingon ka nga active kay imong trabahante unsa man ni? duda ko ani murag. Agay, delikado grabe pagkago kada ni akong trabahante dai. Huy. Uy, animal mata diha. Kabaga po nimong kalubyan rin no. Aw, Okay, harvest din mo ron. nagpasaka ko karon bay kay kinahanglan magkwarta bay kay palit tambal sa akong masamad bay. Mo pod lagi gibuni man kano. Wala ko gibon bay gi kuan sakit ra tuod bay marinig kuan. Oh. Ulcer. Abi no gibuni ka kay ningon mo itong mga silingan dito nato nga gidungog mga gibuni ka. Wala ko pasaka ko pa. At sa ako maitrabante gid sa una. Ako gini silang pakanon, paimnon, pinauna sila mga lami nga mailimnon. Mo ba? Ako sa to Asa man ron, asa man ron? Mauban ka? Tauban tata. Karon ba may na makasuloy po ko diri sa imong kalubihan? Luwag ka na akong kamanggahan. Okay ni. Na akong kalubihan, luwag ka na akong mga prakatahan diri bay. Di po ka magkuan bay kay grabe luwag kay ni kayo tabay. Kuan si kayo tabay gisugod ni sa kato akong mga abogado sa una pito ka abogado ug kuan isa ka pulis. Grabe. Grabe gining datuan nimo no. Ay da to bay. Kuan ni siya bay 1.5 hectares of hectares of land of the living of the dead. Because kay daghan kay nga matay diri nga mga mananap mo na siyang gitawag siyang mga din. Asa man imong mga kuan ron bay? Tanawa ko Trabahante, bay. Asa ka sila dapit. Labay, unsa man ni bay? Ikaw ingon ka nga active kay imong trabahante unsa man ni? Duda ko ani murag. Agay, delikado grabe pagkago kada ni akong trabahante dai. Huy. Huy, animal mata diha. Hoy. Bako dia. Isa trabahante niya. Oy boss, sorry pasin na boss. Oh, ingon imong busing o nga active daw kay mga trabahante unsa man ni? Sayang kay akong mga ipot gihatag sa inyo mga lagmi kay mga pagkaon unya mga tapulan dai mo dai. Ito boss kay inam gituba ito boss. Nakaya. Maon. Sige, akuta lang na ang last kay gihuwatan dito sa sakyanan. Kailan may inadlawan day ni day imong trabahante? Ay sus mahal kayo niya doon. 750 ni sila. 750. Okay, 750. natulog man di katunga talaga Kasungan sweldo na ni. yan eh. Boss, una na ko boss. Ala munggol man dining trabahante bayo. Tanawa ra lagi. Munggol gid bay. O pag